Mayong adlaw kaninyong tanan, hinaut po ang tanga ang Diyos, magauban ka nato, samtang kita magatuon sa iyang pulong. Magpasalamat usab ako sa mga tawo nga mitabang ni ini. Nagpasalamat usab kog dako sa BJMP Valiermoso na human ang ilang project. Daghang mitabang nga kining project nga makapasilong bisag unsa ka init karon, unsa ka kusog sa ulan, ang mga magbisita dili na mabasa, dili mainitan tungod sa canopy nga atong gihimo. So daghang salamat kaayo kay nakita nako ang pagtabang-tabang sa usag-usa. So daghang salamat sa warden nga siya ang leadership dito sa BJMP Gihol Valiermoso. Daghang salamat sa tanan. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan nga hinaut po nga ang Dios magauban sa atong pagtuon karon sa balaang pulong. Atong iduko ang atong ulo, ipiyong ang atong mga mata aron nga ipakita nato sa atong Ginoong Hesukristo nga dako ang atong pagrespetar kaniya. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat karon, daghang salamat sa privilege nga kami makatuon sa imong balaang pulong. Daghang salamat usab sa panahon nga imong gihatag kanamo. Lord, walay laing pulong karon nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Dinhi lang namo makita sa imong libro ni ining Bible nga among tun-an karon. Ginoo, nagahangyo kami nga ang Espiritu Santo maoy mag-abri sa among kasing-kasing. Hinaut po unta nga makahibalo o among magamit ang mga prinsipyo nga among tun-an karon. Hinaut po unta nga Ginoo, ang Espiritu Santo maoy magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Sa usang semana, wala nato nahuman ang sinulat ni Juan sa Kapitulo 13. And then, kung magsugod kita karon, let us be reminded kung unsay goal, unsay aim ni Juan. Dito si Juan, gisulat yun niya kay miingon siya sa atong pagtuo ni Jesus nga mao'y manluluwas, makabatun kita og kinabuhi nga walay katapusan. So di nato na malimtan nga mao ginay tuyo ni Juan nga nganong iyang gisulat ning Juan. So mag-review kita sa pagsugod sa Kapitulo 13. Dinhi atong mahibawan kanang giingon Last Supper. Katapusan nga pagpanihapon nila. So nanihapon silang mga 12 ka mga disipulo. Dito dinhay apan sa wala pa sila nanihapon, kini mga disipulo naglalis kung kinsay sikat sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. So abi nato kini sila mga santos, apan pareho lang usab ni kanato karon nga murag gusto nato makaposisyon. Sila usab gustong naay dakong posisyon sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo, so naglali sila. So, gihatagan sila og object lesson sa atong Ginoong Hesukristo. So, samtang nagkaon sila, gihugasan ni Jesus ang ilang hugaw nga tiil. Kay sa unang panahon, wala may, ang dala nila, walay semento, walang asfalto, so hugaw kayo. O ang ilang kultura nga ang pinaka-lowest nga slave, servant, maugay muhugas sa mga tiil, sa mga bisita. Apan dinhi karon ang atong Ginoong Hesukristo nga maoy gabuhat sa kalibutan, maoy gabuhat sa mga tao,
nagpaubos siya. Siya ang nanghugas. Una-una nga ang ilang leader ang gabuhat sa kalibutan mo ay nanghugas. Gihugasan niya ang mga tao nga iyang gi-create, iyang gihimo aron nga mahibaw-an sa iyang mga disipulo na kung gusto mong mag-leader, ayaw mo og lales, pero ipakita ninyo nga ikaw ang servant, nga ikaw mag-alagad. Dili makuha ni sa lales, dili makuha nga sikat, kundili nga ikaw nag-alagad. So this is different sa principle sa yutanon. Kay yutanon kung ikaw leader, gusto mo nga ang ubang tao nga ubos nimo mo'y mag-alagad. Dili ka gusto nga ikaw mag-alagad nila. So mao nay gitudlo ni Jesus sa mga disipulo. O kiniusab para usab ni kanatong tanan nga kita mag-alagad. Miingon si Jesus nga kita gyud mag-alagad sa usag-usa aron nga mahibaw-an nga kita sumusunod sa atong Ginoong Jesucristo. And then verse 13, importante ning at dili nato malimtan. Kamo nagtawag kanako magtutudlo o Ginoo og husto kana kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil na ay word gigamit ni Jesus, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. So naay importante da kayo. Kay miingon siya kinahanglan gyud kung kamo ang sumusunod ni Jesucristo. So, and then moadto na kita sa versikulo 21. May tungod ni Judas. So daka mga versikulo may tungod ni Judas. Wala pa ko makadungog o nakatagbo o nakalamano o sa katawo nga maingon ang akong ngalan mao si Judas. Wala pa ko. Kay kadaghanang mga tao dili gyud nila hatagan ang ilang anak o pangalan Judas. Kay dili maayo. Usay naapoy uban dili po nila hatagan o Hitler ang ilang mga anak. Kay si Hitler killer kaayo. So dinhi atong tan-awon kinsa man ni si Judas. Unsa may iyang gihimo. Kadaghanan nato nakabalo nga si Judas ang nagbudhi sa atong Ginoong Jesucristo. Ug matingala usab kita. Nganong gipili man ni Jesus si Judas nga nahibalo man siya sa tanan. Nahibalo siya sa tanan unsay mahitabo nganong gipili. So usay maayo ning atong hunaon-naon. So moadto kita sa versikulo 21 sa kapitulo 13 sa sinulat ni Juan. Guys, abrihan na ninyo ang inyong Bible sa sinulat ni Juan sa kapitulo 13. Basahon nato verse 21. Human kini ikasulti ni Jesus. So naagihapon sila sa the Last Supper sa pagkaon o gusto lang akong hatagan og gamay nga cultural background nga ang ilang lamisa wala sila ubos kaayo ang ilang lamisa. So maglingkod lang sila sa salog og maghirag. So mao ni maghirag sila og kinsa toy duol sa host kung si Jesus ang leader didto, kung kinsa toy tupad niya buot ipasabot mao toy mga espesyal nga bisita. So maayong idea. Human kini isulti ni Jesus nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod. Sultihan ko kamo nga ang usa kaninyo magbudhi kanako. Unsa may atong makita niini? Nasubo naay pulo nga nasubo siya ug naay magbudhi. Nganong nasubo man si Jesus?
o usa sa mga reason nga siya nasubo kay nahibalo siya og unsay mahitabo niya ni anang gabhi una. Nasubo siya tungod kay adunay trials dinha, prisuhon siya, sagpaon siya, sa buntag latigon siya gusto, ang cross iyang pas-anon og ilan siya dito sa Kalbaryo. Sa iyang pagkatawo nasubo siya. And then nasubo usab siya ni Judas sa himuon ni Judas. Kay imagine 3 years nga nag-uban-uban si Judas, nadungog niya ang mga teaching sa atong Ginoong Kristo, ang himo sa kalibutan ang magtutudlo nila. Nakita ni Judas ang mga gihimo ni Hesus apan wala maka-epekto sa kasing-kasing ni Judas. And then may siya, sultihan ko kamo nga ang usa kaninyo magbudi kanako. So natingala ang mga disipulo, kinsa man siguro buot ipasabot ni Hesus. 23, usa sa mga tinunan nga gimahal ni Hesus naglingkod tupad kaniya. So tupad kaniya. Kinsa man ning tawhana nga ang gimahal ni Hesus. Ato nang makita sa previous verses nga si Juan, kini si Juan nga nagsulat sa libro nga Juan, siya moingon siya nga siya ang gimahal sa atong Ginoong Kristo. Silang tanan gimahal apan si Juan wala dili niya inong sarili sa kaugalino niya nga usa sa mga tinunan nga gimahal. Wala siya giingon nga ako si Juan. Ang giingon niya gimahal ni Hesus. So very interesting. Naglingkod tupad kaniya. So special siya sa atong Ginoong Kristo kay tupad man gyud siya. Ug ang ilang pagkaon dito, magkaon sila murag magsandig sila, magpa-relax lang sila. So verse 24, si Simon Pedro misinyas kaniya, misinyas ni Juan. Ug miingon, pangutana si Hesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinunan, misandig pag-ayo kang Hesus. Ug nangutana si Juan, kinsa man siya Ginoo? Kinsa may magluib kanimo? Verse 26, miingon si Hesus, siya mao kadtong hatagan ko niining tipik sa pan, human ko kini ikatuslob. So sa ilang kultura usab kung magkaon sila, naay sila dako kayong planggana nga naay mura og mga herbal sa atong panahon karon, naay suka, ahos, sibuyas or paminta nga magtuslob. Pero diri sa kuan tagsa gyud kay dili man maayo nga ang tanan mo tuslob sa usa ka sa planggana. Apan sa unang panahon ni Hesus, mao to ilang kultura. O kung ikaw ang host, muhatag og itusulob nimo og ihatag ang sopas, buot ipasabot nga special ka, nga ang akong gugma akong gipakita nimo. So may baon na to. And then unsa may natabo sa 26, ingon siya mao kadtong hatagan ko niining tipik sa pan, human ko kini ikatuslob. Mitubag si Hesus, busa mikuha siya pan o gituslob niya kini o gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa paggadawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Mingon kaniya si Hesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Kadtong pan nga gihatag ni Judas, ang atong Ginoong Kristo nag-extend sa iyang gugma dito ni Judas. Apan wala makasabot si Judas kay tungod kay nakagipasulod naman niya si Satanas. Ang problema ni Judas,
sa dihang gi-tental siya ni Satanas. Nalimtan niya nga ang ilang teacher si Jesus duol kaniya. Nga mao'y makatabang sa panahon sa tentasyon. Kining prinsipyuha makatabang ka nato. Kay ikaw ug ako matintal gyud. Walay tao nga dili matintal. Apan dinhi atong mahibaw-an nga kung ikaw sumusunod ni Jesus, duol lang kaayo siya nga atong sangpiton. Aron nga dili makasulod si Satanas sa atong kasing-kasing. Verse 28, walay usa ni atong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. 29, o kay si Judas man ang nagkupot sa puntel sa kwarta, siya ang treasurer. Pipila sa mga tinun-an naghunauna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha may ihatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Kay ang ilang tradisyon nila, kung naay party, kung naay mahabilin nga pagkaon, ilaning dalon sa mga silingan nga pobre, ilang hatagan. So dinin mahibaw nato ang kultura nila nga manghitag nga sila gustong muhatag mo share sa pagkaon. Ambot siguro kung fiesta sa ato, kung daghang sobra, muhatag bata sa atong mga silingan nga pobre kayo. Verse 30, gidawat ni Judas ang pan ug midali siya paggula. Gabii kadto. Verse 31, sa naglakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon mubalik sa tagjutay. Unsa man siguro'y mahitabo kung gisulti ni Jesus gyud nga kana si Judas ang mupatay kanako, mao'y magbudhi. Unsa siguro'y buhaton ni San Pedro? Siguro mawalan og ulo si Judas. So wala gisulti. So versikulo 31, sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang anak sa tao gipasidunggan og ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. 32, o kung ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. So unsa may pulong ani nga gibalik-balik kalima? Ang pulong gipasidunggan. Kalima nga gibalik-balik ni sa duha ka bersikulo. Ngano man siguro. Tan-aw nato. Mingon si Jesus, sa naglakaw na si Judas nga paingon na nga muadto na siya sa mga religious leaders nga isumbong nga si Jesus naa dinha. Si Jesus miingon, karon ang anak sa tao, nabulong na tag kinsay anak sa tao, gikan ni si Daniel chapter 7 verses 13 to 14. Ang anak sa tao, si Jesus mga 85 times ni giingon ni Jesus nga ako ang anak sa tao. Ako ang gihatagan og power sa amahan nga ang gingharian niya dili mamatay, mulungtad sa hangtod sa kahangturan, og ang mga tao mag-worship niya. Diha ni gisulat sa Daniel. Mingon si Jesus, ako ang anak sa tao. So mingon siya, o kung ang Diyos, I meant to say 31, sa nakalakaw na si Judas, mingon si Jesus, karon ang anak sa tao gipasidunggan og ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Gipasidunggan. Nganong matingala kita nga si Jesus duol na ang sakripisyo nga iyang himuon. Duol na siya nga ilansang sa cross. Apan nakita ni Jesus, wala siya naglantaw sa sitwasyon niya, sa present situation sa kalisod.
iyang gilantaw, sobra nag-focus siya kung unsay mahitabo. Nga after didto sa cross, nga unsay himuon niya sa cross, nga ang iyang dugo didto mao'y nakapalimpyo kanato, og ang atong sala gibalhin dito sa Kalbaryo, miingon siya kana gipasidunggan ang Ginoo. Ang iyang kamatayon, ang iyang pagsakripisyo, ang paglantaw ni Hesus, gipasidunggan ang Amahan, pinaagi sa iyang gihimo, gipasidunggan. So usay matingala. So ang paglantaw ni Hesus nga ang paglantaw sa uban, this is a defeat, napildi na si Hesus. Apan ang paglantaw ni Hesus, gipasidunggan ang Amahan, pinaagi ni Hesus. And then 32, o kung ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao si Hesus gipasidunggan sa Dios, pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. So gipasidunggan ni Hesus ang Amahan tungod kay siya misunod man sa ilang plano, o gipasidunggan usab sa Amahan nga Ginoo ang iyang anak nga Ginoo tungod sa iyang gibuhat. So this is very interesting. 33, mingon si Jesus, mga anak. So kini first time niya, unang gisultihan niya ang iyang mga disipulo, mga anak. Dili ni insulto, kundi it's a loving way na iyang giingnan ang disipulo. Una gyud niyang giingnan ni mga anak. Dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo. Sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Diyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuon. Sa akong adtuan, unsa man sa pagpaminaw sa mga disipulo, mingon sila, among gibiyaan ang among pamilya, among gibiyaan ang among trabaho, maayo ang among pangisda. Si Mateo miingon, dako og sweldo kung trabaho akong gibiyaan para nimo karon. Paghuman sa 3 ka tuig, among madungog nga dili kami makauban kanimo. So siguro ang naubos siguro sila gusto nga dili di sila makauban. And then 34, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Bag-ong sugo, dili lang ni sa mga disipulo kundi sa atua usab. Naay 10 commandments, 10 ka sugo, o si Jesus naghatag pod og sugo. Usahay malimtan nato nga kini sugo sa Ginoo. Ang uban mo ingon nga sugo lang ang 10 commandments, apan si Jesus naghatag og sugo. Unsa may sugo, mingon siya, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo, bag-o. Dili luma, bag-o. Ang ingon niya, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. So, nganong bag-o man ni? Nga sa karaan nga tugon, naa na may giingon nga higugmaon nimo ang imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna. Karon si Jesus mingon nga higugma, nga maghigugmay kamo sa usag-usa. Insya, ako nahigugma kaninyo, maghigugmay usab kamo. O kung maghigugmay kamo, mahibulo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Usa di ni ka-sign kung maghigugmay ang iyang mga tinun-an, dili ang relihiyon, mga tinun-an, mao ni mahibulo sila nga, mahibulo ang mga tao nga kita sumusunod ni Jesus tungod di anang gugma. So unsa man ning giingon ni gugma ni Jesus nga bag-ong gugma, dili karaan. Gi-explicar niya ang iyang gugma. Ang iyang gugma, sacrificial nga gugma. Sakripisyo kaayo kay ihatag niya ang kinabuhi.
Mao nay gipasabot ni Hesus nga mao nay gugma maghigugmaay mo usag-usa, magsakripisyo sa usag-usa, lalum nga gugma. Dili simple lang nga moingon ka sa usa ka tawo, I love you. Pero kini ang gihimo ni Hesus nga ako gihigugma, ako nagpakamatay. So mao ni tinuod gyud nga gugma. Dili lang gamito nato kining pulong gugma nga bisag unsa lang. Kung masabtan nato ang giingon ni Hesus nga ang mga sumusunod niya maghigugmaay. Maghigugmaay ang usang party sa gugma mao nga magpasayloay. Kadaghanan sa mga Kristiyano sa dili makapasaylo, wala sila mahibalo og unsa nang pasaylo. Ingon sila nga ang pasaylo good nga murag utang na kung naay usa ka tawo nga nakasakit nimo, gipasaylo nimo. Murag na-release na ang ilang utang. Di na nimo hunaon-naon. Ang gihimo nila. Para apan dili bot ipasabot nga gipasaylo nimo ang imong kontra nga ikaw makipag-amigo gihapon. Dili na bot ipasabot. Ang bot ipasabot nga kung unsa toy ilang gihimo, imong pasayloon. Kalimtan ang ilang gihimo. Unsa man siguro'y mahitabo kung kita makapasaylo. So, mao nay giingon nga bag-o o usa sa mga writer sa unang panahon. Kuan siya pagano. He was not a Christian, pero miingon siya, nakita namo ang mga Kristohanon. Nahibaluan namo ang usa ka Kristohanon tungod kay sila naghigugmaay sa usag-usa. Mao nay usa ka sign, usa ka picture nga tinuod nga Kristiyanos. Mahibalong uban kay dinhi sa kalibutan karon daghang dili nagsunod ni Hesus. Pero mahibaw-an nila mosunod sila ni Hesus tungod sa atong paghigugmay sa usag-usa. So dako kay ning gisugo ni Hesus kanato. Dili lang sa mga disipulo kundi kanatong tanan nga sumusunod ni Hesus. Verse 36. Gitagna ni Hesus ang paglimod ni Pedro. Si Simon Pedro, anade akong istorya usab ninyo. Sa unang panahon, dinagi amigo na ako kayo, amigo na mo gusto. Sa ilang kasal, usa ka bulan pa iyan akong giingnan nga ako ang MC sa ilang kasal. Kanang MC diri sa among lugar murag special ka, ikaw magdala sa kasal, sa mga programa, ikaw ang mag-istorya. So dako kay ning trabaho. So for 1 month nag-research ako sa library. Akong gitun-an og unsay akong istorya, kanang mga istorya nga kataw-anan. So og ila po kong giingnan nga ako ang official nga photographer. Sa una na ako'y maayong camera. So duha ang kong trabaho. But you know what? Unsay nahitabo? Sa adlaw sa kasal, nagkuha na akong picture nila dito. And then, mingon ang asawa, pasaylo ako, dili ikaw ang MC karon. Nagkuha miglain. Namoy amigo nga gikuha. Ang bana na ngayong pasaylo nako. Ang akong gibati inako, ang una na akong gibati nga mohunong ko pagkuha picture, wala man sila official photographer, ako man. And then dili ko mo-attend sa kasal. Mao toy una. Pero nag-ampo ako sa Ginoo, Lord, unsa may akong himuon ani? Bisag nasaktan ko gusto, mi-appeal gihapon sa kasal. Akong gihuman ang pagkuha og mga pictures. And then sa mubong pagkasulti, nawala ang friendship. Apan sa dihang usa ka adlaw na gitawag ako gikan sa hospital, ang akong amigo duol na siyang mamatay. Iya akong gihangyo, daghan silang mga relatives nga bisita, nga may bisita. Iya akong gihangyo, pwede ba nga ikaw sa wala pa siya mamatay, nga ikaw maghatag og communion, ikaw nakanamong tanan og sa ako. Imagine.
ang among reconciliation. Sa duol na siyang mamatay, nagkamigong may pagbalik. Kay ako mas siyang gipasaylo. So, gwapo kay itong picture nga di yun ako malimtan. See, ang panimalos dili yun na maayo. And then, moadto ta sa verse 36. Si Simon Pedro nangutana kaniya. Simon Pedro, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan. Apan makaadto kara unya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makaubang kanimo karon? Andam ako sa pagpakamatay alang kanimo. Wala kay nasabtan ni Pedro nga makaadto gyapon siya sa langit. Makaadto gyapon sa langit, pero kanang panahon si Jesus lang ang mubalik sa langit. Mingon si Pedro, andam akong magpakamatay kanimo. Verse 38, si Jesus mitubag, andam ka ba gayud pagpakamatay alang kanako? Ipungutana, are you sure nga andam ka magpakamatay? Sigurado ka ba? Si Jesus nakita niyang kasing-kasing ni Pedro. Nakita niyang kasing-kasing nimo o sa akong kasing-kasing. Mingon si Jesus, sultihan ko ikaw. Sa dili pa magtuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Kay bulo na kitang tanan na hibulo ni ini. Nakita ni Jesus kung unsay buhaton ni Pedro. Usay excited kita apan sa tinuuray na gyud mo atras. Si Pedro may atras na siya sa iyang atubangan ni Jesus, mingon siyang ako gyud kang panalipdan. Apan sa dihang ang iyang kinabuhi na problema na gilimod niya ang atong Ginoong Kristo. Unsa may mga prinsipyo nga atong makuha ni ini. Dili nato mabinuangan ang atong Ginoo nga mahal ka na ako gusto, kay makita niya ang imuha ug akong kasing-kasing. Ginoo, mosimba ako, sige. Sige tang magsimba. Apan makita sa atong Ginoo kung unsay sulod sa imong kasing-kasing. Tinuod ba gyud nga ikaw nag-worship sa atong Ginoo? Ang pag-worship, pagsimba dili lang sa Sabado o Domingo, sa tibuok nimong kinabuhi sa kada adlaw. So ang atong bisan og mutabang kag usa ka tawo, makita sa Ginoo kung kinasing-kasing ba ang imong pagtabang. Makita sa Ginoo ang tanan. Kung naay tawo nga kinahanglan og tabang ug ikaw wala nimo panumbalinga, mahibaw-an sa atong Ginoong Kristo nga ikaw wala kay kasing-kasing sa pagtabang. So, unsa may atong buhaton? Kinsa man ni si Jesus nga mubalik man dito sa langit ug siya usab mubalik dinhi aron nga siya mahimong judge. So kung ikaw moingon nga tawo lang na siya, makatilaw ka sa hustisya sa atong Ginoong Kristo sa pagbalik niya. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghan salamat sa imong pagpakamatay dito sa Kalbaryo. Daghang salamat nga tungod sa imong gugma nagpakamatay ka alang kanamo. Ginoo, ang imong gisugo kanamo nga kinahanglan gyud nga kami maghigugmaay sa usag-usa. Hinaot pa unta nga amo ning mabutang sa among kasing-kasing. Nga amo ning ma-practice, amo ning gamiton gyud. Lord, tabangi kami nga may gugma kami sa tinuod gyud. Ginoo, nakasala kami kanimo, pasaylua kami Ginoo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.